pulis nga nagahimo-himo og dukit-dukit sa batok sa kuha nga ang naga pahimo ang kini ang mga nakasala sa kuha. Unya kini silang mga uban nga nagsige og himo-himo og bisan unsa. Ako wa ko mo'y gibuhat dautan dinhi sa gilanan tibukuan. Ang ako lang reklamo ang kinahanglan naa diri katungod ay laha wala ini katungod ang laha. Unya since year 2003 gihimo kong hostage hangtod karon gihimo kong hostage sa mga sa kaso-kaso kuno nya wa jud ko nila imbitaran bisan gamay. Ang akong kuan nga sila conspiracy ang ilahang mga pirma mga pangalan nya um, ah, hangtod nga dili ko wala pa ko hatagi hustisya. Tanang mga pirma batok sa akong pangan o mga reklamo batok sa pangan conspiracy na silang tanan sila na ay bayranan batok sa ilang gibuhat sa ako nga pag-trap, pag-hostage, pagpadaog-daog, pagtamay o pagpan-damage. Kanang damages nga ilahang gikuan times 3 akong pabayad na sa ilahang demand sa ako Unya plus 1 million kara pages sa ilahang mga demand sa batok sa kuang pangan. Unya 10 million pesos ang kada pangan nga docket sa affidavits batok sa akong pangan. Dili ko mosugot ako babayaron biktima ra ko ako babayaron ninyo insulto ninyo ang gibuhat.